Ketaman di pusan. Hei! Cek! Hah? Kom, datang ngapusan. Hei! Cek! Anak, ingka man tiliwan aji pusa mangalakat isako ta isako. Bun mame, isong saat aja mangkalkalong ti sidain tayo. Ay ba anak-anak anon maisakom. Bun mame. Oh no! Aha, nagtakkel ang pusa. Aha, huli ka. Nagtakkel ka ngayam nga pusa Ti kagayam ti mangkalkalong kadagiti kilaban niya Nagtakkel ka ngayam nga pusa. Ngam ampay ti ko nam madi ka nga umanay to yan ti sakaw. May kaman. Huli ka! Nagdakkel nga pusa! Mame! Natilipod yung pusa! Nagdakkel! Hey! Hey! Si Kagayam din nagdaktal nga pusa Si Kagayam te pusa nagkalkalong Kuna man gayat ka! Ay!